ka. Di madadi sa oy. Sige. Nabihan ni Anderson, oh. Ulo. Uy, Tabla. Allah. ay daga oy. Laki. Laki. Isa last. Talawan, magaglawa dong. Isa, dong. Uy, laro na. Talo na. Parcel ni Ron. Talo na. Tudasin na natin to, boss. Wa jodoy. Lupig oh. Katuwa mo sabi. Katu butikol. Oh, sige, lupig lagi to. Lupig to. Sa ikuan man, ladaan nun. Tambok ko ni. Ah, grabe sudlanan ng lawa, oy. Oh, Oh. Kane. nilan ka. Sige. Ate dako ka Johnson. Ayun na yan. Lo, asara dong. Ito. Ha? Wa mo gida. Daga magaw. Ang dagan. Sa mga ate yung magikuan. Daog, eh. Puta ito sa ako. Daog na dong. Daog. Lupig kagaw dako man. Kato karom na karison niya ni. Ah, pildi. Yung lawa. Pangita, bagong lawa. Ayaw, di ba? Winner. Hindi mo doon?